Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong isgutan ining adlaw maong atong morning devotional nga naguluhan atong sulundan sa pagtuman. Ug ang atong teksto makita sa 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 21 hangtod 22 nga nagingon, "Kay sa maong paggawi ginapatawag kamo, maingon nga alang kaninyo miantos man usab si Kristo, nga nagbilin kaninyo usa ka panig-ingnan aron kamo managsunod sa iyang mga tunog. Siya walay nahimo nga pagpakasala, walay hinakaplagang limbong diha sa iyang baba. Gipakita sa atong atubangan ang matahom nga kahimuan sa pagkasama kang Kristo, matinumanon sa tanang mga prinsipyo sa balaod sa Dios. Apan sa atong mga kaugalingon, wala gayud kitay gahom sa pagkabot ni ini nga kahimtang. Ang atong pagkamaayo sa tawo muabot kaniya pinaagi kang Kristo. Ang pagkabalaan nga gipamatuod sa pulong sa Dios nga atong mabatunan sa dili pa kita maluwas mao'y resulta sa buhat sa balaan nga grasya samtang kita muduko diha sa pagpasakop ngadto sa disiplina ug pagsanta nga impluwensya sa espiritu sa kamatuoran. Ang pagtuman sa tawo mahimpit lamang pinaagi sa insenso sa pagkamatarong ni Kristo. Mga pagpuno sa balaang kahumot sa matag-usa, kabuhat sa matuod nga pagtuman. Ang bahin sa Kristohanon maulamang ang paglahutay sa pagbuntog sa matag-usa kasayop. Magampo siya kanunay ngadto sa manluluwas aron sa pag-ayo sa mga kadaot sa masakiton nga kalag. Siya nga walay kaalam o kusog nga iya sa Ginoo dili makabuntog sila iya sa Ginoo. Ug ang iyang hatagan sila sa adunay pagpaubos o paghinulsol makita kaniya alang sa panabang. Ang buhat sa pagkausab gikan sa pagkadili balaan ngadto sa pagkabalaan mao'y magapadayon nga buluhaton. Ang Dios sa tanang adlaw magabuhat alang sa pagbalaan. Ug ang tawo muabag kaniya pinaagi sa paglahutay sa mga pagpaningkamot alang sa pagpalambo sa matarong nga mga batasan. Ang Dios labaw pa nga magtuman sa labing hataas nga mga pagpaabot niadtong musalig kaniya. Iyang handom nga ang atong hinumduman nga kun kita magpaubos o magpahinulsol, makabarog kita diin siya magapakita sa iyang kaugalingon kanato. Mahimuot kaayo siya kun atong tugutan ang nangaging mga kaluoy o mga panalangin nga maoy katarungan nga nung iyang ihatag kanato ang labi pa kahataas o labaw pa kadako nga mga panalangin. Mapasidunggan siya kung mahigugma kita kaniya ug magpamatuod ngadto sa pagkatinuod sa tanang gugma pinaagi sa pagtuman sa iyang mga sugo. Magpasindunggan siya kung atong lainon ang ikapitong adlaw nga ingon nga sagrado ug balaan. Sa magabantay niini ang ipagpahulay mao'y usa ka timaan. Gipamatuod sa Dios nga ako mao si Jehova nga nagababalaan kanila. Ezekiel bersikulo 20 kapitulo 12. Ang pagkabalaan nga nagahulugan ug nabatasan nga pakigsulti sa Dios wala nay lain nga labaw kadako ug pagkagamhanan ingon sa gugma sa Dios alang sa inyong mga anak. Magampo kita mga kapaglaom. Among Langitnon ug mahigugmaon nga Amahan, dako among kalipay sa pag-ambit nimo sa balang Espiritu Ginoo nga sa diin nahibaluan namo sa among devotional nga ang gugma nimo kinahanglan ni Amahan ug kinasingkasing nga pagtuman namo sa imuhang balaod. Kinasingkasing nga pagtuman Ginoo aron hingpit kami sa imuhang ikaduhang pagpadayag. Wala kami arang mababuhat kung wala ikaw. Kaniya mong gilauman madawat sa ngalan ni Jesus. Amen.